May ganiwa mabagdak akong ulo siminto. Patay gi ko insigida. Di na gi ko mabuhi. Ang ako kinasingkasing akong pagagtabang. Kay tininuod yun ang akong gisulti. So, maayong buntag sa inyo mga ma'am sir, no? Karong adlaw akong balikon si nanay nga nasyutan akong video dire nga gikan sa simbahan nga nagampo in town nga naay tao nga makatabang sa iyaha. So karon salamat dahil sa nagpadala og tabang ni nanay. Ma'am, dili naman ka magpabanggit sa imong ngalan, ma'am. Ginoo na lay bahala sa imong kamaayo sa isig katawo. Salamat yun guys sa inyong malumong kasing-kasing, ma'am. Sir, mao ni ang akong na palit kang nanay. Duha ka sa akong bugas nga nay grocery. So karon ako sa nagtuon si nanay mga ma'am sir. Kape. Karon na ako sa balay ni nanay. Nay! Kumusta naman? Sus, Ginoo. Kumusta naman ay? Merry Christmas, nay. Nilagi akong pagpaka, nilagi mo yung gibuklima. Mo sulod ko nay ha. Duha gyapon mi nay. Merry Christmas. Merry Christmas, nay. So karon mo nanas nanay dire mga ma'am sir. Tapos tubig, magkape mo. Ayaw na. Kumusta naman ka nay? Kanilagi mo, gay. Naman ko yung mga kaon gamay kaya napod ang naglisod ba ako pero ingon ang masilingan ako gisuportahan. Ako nga amaan na ito mas litin ng yugi pang bagiwan man. Oo. Naunya na mas yan po ko binazi, gagmay pang anak. Katag sila luoy. Una ko na ning kamot na mag-aikuan na lang ko sa inyo, pangay kong tabang. Kanilang good zero. Ang pangayo, ang kuwan sir, kay Kani di ang balay may nay, kinsa man ni nay? Mo kani ang gihatag sa kuan munisipyo. Muingon lang ang silingan nga ako. Ayahay, ito. Sir, dong, paliraw niya kong balas dong, kadasmag kuani dong. Sus ka na, hubag ang TLC kong madasmag. Akong problema, panan ko nilag balas, pero bayran. Sige lang na, wala po. Pila tong sako? Pila mang sako sa balas? 40. Kanilang akong kuanan, dili na lang to dito. Dako magasto, kanilang dansero. O lagi na isus pa Paglungag na ko, dagma, may ganiwa mabagdak akong ulo siminto. Lisod man, kaya butas pilit man. Kasaksi biyak ka sa akong kuan dong, sunsang kapait. Muna lang silingan dong, hayahay kuno ko, gisuportahan. Suportahan ay matambal, wala sa sintir. Ang ilang ihatag na ko nga kwarta gamay, ipalit na kong tambal, ipalit na kong kape. Tagaan ko sa akong maanak. Niya sila biyang Ramil si Bubong, gibagyuhan biya dong sa kuwan, namatyan biya si Ramil sa asawa. Ang binazi. So karon ay sagdiin na lang ng silingan ng nanay ha. Uy, kani sa munisipyo ni ilagi ming gipayag. Gipayagan ka sa munisipyo. Kani, na ilang kahoy, ilang ipanghakot. Wala sila nagkabana og silingan kay akong sitwasyon gitanaw sa munisipyo. Na karon kay kani ang gusto nako nga iduyin na lang akong abuhan dito isumpay. Kay di na lang kumutamak dito lawman. Ang abuhan, ang mata, nakuan pa kay paghangin ana. Nya ang asus ako, dagan ko epekto. Dagan ko damid sa akong kahimtang. Kay balubya ka sa akong sitwasyon. Wala gid nahimo. Di naman makakupal ang munisipyo, kiniraman ang ilang tulong. Ampo lang da permente sa Ginoo na ya. Sila, mga niingon ko nga, nakaingon man sila sa ako. Ang ako kinasingkasing akong pagagtabang kay tininuod yun ang akong gisulti. Nulili yun yung nga bakak. Anyang kahintang dugay na ni. Karon nay, ang kaning imuhang balay nay sa munisipyo nagikan kaning mo payag-payag. Mao day nay kay mura man pud siya og kuanay mura na sa perya ba. Ila kung gitabangan. Tinangtang ni sa peryahan. Upat sila nagtabang luoy pero ang silingan nag kuan diri naghagudhud. Kay kuno nga ing anak ko, kuno ako mga anak. Usang ako mga anak, damis mo kay mga bagyuhan. Napoy pamilya, estudyante, eskwela pa po.
Na akong apo, ako nagkuang gitulungan po ni Joy Joy na masakit doon niya Joy Joy. Nga eskwela Pre. akong apo. Ulan? Pas yan, sir. Ha? Muna akong tininood ang istorya nga. Gusto gi ko mangayog tulong. Tapos magpupilit man. Sus, Ginoo. Magpuputa. May ganiwa mabagdak akong ulo. Sige na ko kadagdag. Sa ato pa na-slide na ka dire. Ay, pirmi na. Nahubag gani ni. Nakakuan ko ang siminto kulbang ulo. Hapit ko ma-damage. Inya, unsa may lang pagtanaw na ako. Sayon ba Grabe gud kapita sa kuan ni nanay oh. Ano, sir? Sumpay lang niya. Binanggirahon lang abo. Ang dili na ko magtamak niya. Oh. Tagatuhod man ang lapo. Ibali na lang akong abuhan isumpay. Sige nay. Ano na ya? Hmm. Nibali ko diri anay na Ang ko gamay bisir. nga ihatag sa imuha na ya. Pre, kwaar pre, plehog pre. Una nga ako gid. Lisod ako pagdungan. Lisod ako Sige lang nay, ampo lang ta perminti sa Ginoo na ya kay ang Ginoo nay naglantaw raw na sa imong sitwasyon. Nagkuhan ako. Oh, kay ang imong mga istorya nay mga tininood man gyud. Pagbuot din nila. Oh. Sir, ang tanan. Nakuan mo sa ako. Nakaani mo sa ako. Lisod ko kayo. Sus, Ali nay, ali. kinuod din ako. Dito, aman na taon ibutang imong bugas nay. Karin nay, nay grocery nay, na anak tanan diha nay, mga dilata, gatas. Ganyan sa sir. Ang sige diri ra. Niya, ang sa may lang ikasulti. Oh, kaatong isa pre. Niya, para pa. Salamat jud kay sa imuha ma'am sa imong gihatag kang nanay ma'am ha. Dako na jud kay ning katabang ni nanay ma'am. Ma'am sir, Ginoo na lay bahala sa inyong kamaayo sa isig katawo nga naantay na tabangan nga ingon ani ang sitwasyon. Anong kusilingan ba? Sagdiir na sila nay, ang importante nay nga nakabalo ang Ginoo ug unsa imong sitwasyon karon. Salamat sir. Ako anong kusir sa ako lang sa itong anak lang Unara na, oh. matambakan. Ang adianan, pilit gasamag ko. Pilit man ang Ako rin iwaran. pilit mong ang pita. Lagi. Kulba kayo, hapit mo daw. Wala pilit. Sige lang. Ang kulbaan, Oo. dami. Patay gi ko insigida. Di na gi ko mabuhi. Nabagdak ako. Sige kung niya ko agbaso, amang ko ikabayad sir. Kini lang unta dong. Layo mo god. Kini lang unta dong. Paingon lang dili na lang pa dito to. gawas. Di na lang to, di na lang ko. Kanilang ako din paingon sa abuhan. Dirian lang sir no. Okay, kanilang. Ayaw na lang to. Kaya wala may gasto ako naman. Kaya lang para mawang lapo. Kanya ang pakanalan lang na, subay lang ng tubig daw. Kanya ang patambakan. Diniman ko, mapatay mong iko, di na ko mabuhi. Na, Oh, pilit. kini kaning kuan oh. Pilit nga. Di na ko halos makakuan. Makakuan niya. Apit ko na bagdak ani. Lastak man po. Bas gini. Oh, balas kuwan na lang. gamay. Balas lang. Balas gini. Una ko ni, waman ko Bisag ikasundo. kuan ba katong oh, nga Iya dapat ko kuan ka bitaw. Pangiyon unsa ko ni. Latayan ra niya ba? Karon nay. Nay kwarta nga sobra nay oh. Ang lagi ko Oh. niya sa suhol sir. Una ako hangyo ni sir kani sir. Salamat kay Dawaton, sir. salamat kay sa Ginoo nay ha. Salamat kayo kay nakinanglang ko lisod ko. Oh, Kamatayon gid nako kay kaniman, di ni man ko madamage. oh, sige lang nay. Pakuan na ko niya bahar sir. Balik sige lang. Oh sige. Ah, Sige lang. mga Tagpila man pila man ka sako ang tambak ani. Dagan og Katagra po. Pila ka ka Dili. Agianan. Ito ha, lang may agianan ang agianan lang. Ya, Kanila, mga pila man. Agianan na rin mga napulo. Ayaw Napulo na ka lang sako? dito. So karon niya tagaan ta ka og kwarta para itambak lang nimong Na, nanay. Lugos man ko makana. Yaw, Balupi naman. ang napo ka sako pila 40 ay Sir, 400. kanilang ibayad. Ayaw nanay para na sa imuha nay ha. Nilagi, Oh, dugay na ako na lang magbayad nga Salamat nga natul nga ni Asia. Oh, magpatambak. Yapon dong. Para matambakan ka diri ah. Di manit yung tatay makita dong karon. Ako na lang bayad nay para matambakan ka diri ang kana nay para na sa imuha ha. O ang importante nay magampo lang ka sa Ginoo nay. Masuk sa akong kuansir. Tagaan yapon mo gigayon. Kaluyan yapon mo Ginoo sir kamo sir. Nabas maayo lang yapon natong panglawas. Kira ang importante inyong tulong nga kinasing-kasing yun. Oh, sige. Nanaan ko sa Ginoo. Salamat kay sa imuha nay ha. Salamat kayo. Camping ka diri kanunay nay ha. Amping lagi. O dili ako na nang patambakan diha. Oo. Ha? Nauwa Unya. na po. Ya pwede nimo makuanan no niya ya. Ma dala o sige ya o.
400. O imuhan lang ng kuano. Salamat. Salamat kayo ha. Ikaw Kung pwede ya. Kanya. O pwede o inya ya para maplastar si nanay kay pagtambak ya. Oo, basa. Di man malapok bas. Balas na lang, ani lang, kaya ka nang pag-agin ako. Matubag-to ba? Sige, Oo, kana. kumakuan. Di kulba, kanilang akong kabagdakan, hapit. Ma'am, salamat kayo ni Higayon na nga. Kapilan mo, gibalik na ako katulong na. Ang inyong gibalik na ako ang pagtabang gid sa ako. Tumuragid ako na basko. Ug salamat ninyo kamo ang nagiya na ako, manayng ani ko nga natabangan ko kay murag yung nangandoy gi kong tulong kay gusto pagid ako magpakabuhi sa kalibutan sa akong pagidaron. Salamat kay sir, wala akong kaninyo. Daghang salamat. Ug sila po ni nag-guide na ko pag-anhi. Usapon sila nga nakatabang na ako. Kaya sa inyong kaayo, sir, wala gi ko'y kabalos. Kamu ang kamakula mo si sir. Salamat, sir. So, salamat yo guys sa imo ma'am. Dako na kay katabang ni nanay nga sa inyong gipadala ma'am sir. Ang Ginoo na lay bahala sa inyong kamaayo sa isig katawo mga ma'am sir. Amping mo kanunay sa inyong pagpanarbaho, gabayan mo sa Ginoo. Ang Ginoo nara sa tong kiliran permente. Nara si nanay in town. Merry Christmas and Happy New Year na. Happy New Year. Amping ka permente na ha. Oo nga, basin makita pa sa ko. Oh, magkita pa ta Magkita pa ta nay. Permente ta magkita. Sir, salamat, man. Salamat, Nay. sir. O dili na may magdugay nay ha. Nga sa di ko kalagad ninyo. Ay wala na problema nay. Ang malipay na ko nay Salamat. nga nabalikan ta ka. Ha? Ay mo kong ibalikan. Abi na kong di na kong handumon ba. Kay na may nakakwasilingan nga mauna. Ang silingan nay, ang tambag na kuha ng silingan nay, pasag diir ng silingan nay. Tinuod Ha? din na. Kaya ang Ginoo nay naglantaw sa imuha. Maos. Dili na ta magpaapektuhan ng istorya sa silingan nay. Kaya ang Ginoo nakabalo ang Ginoo. Labaw ra sa tanan. O nakabalo ang Ginoo nga Ang unsay ang Ginoo imong gamanan sitwasyon. mo na ang girespeto nga labaw sa tanan sig kamutong. Salamat po ninyo. Labaw pud mo sa Sige na, ha? katawan sa ako. Amping Sige permente day. na. Sige na ra to. Siludo. Sige. Tambakan na lang na niya nay ha, para di na ka maglisod karong kuan ha. Sige nay. Dili na ko magdugay nay. Salamat. Sige, God salamat bless. ninyo ha. Salamat sa inyo mga ma'am sir. God bless.